salo pagani kanila. Tungod niini misugilod kanila si Jesus ug usa ka sambingay. Si Jesus ni padayon sa Pag-ingon. Dihay usa ka tawo may duha ka anak nga lalaki. Usa ka adlaw ni ana ang manghod miingon sa iyang amahan, "Tay, hatagi na ako sa akong bahin sa katigayunan." Busa gibahin samahan ang katigayunan tali sa duha niya ka anak. Tapos ang pila ka adlaw gibaligya sa manghod ang iyang bahin ug milangyaw siya sa layong dapit. Diin giusik kaniya ang iyang salapi sa mga kahilayan hangtod nga nahurot ang tanan. Unya miabot ang usa ka dakong gutom niadtong dapita ug gihatod siya ngadto sa pagkawala gayoy nahot. Busa mialagad siya sa usa sa mga molupyo diadtong dapita ug gipadala siya ngadto sa iyang uma aron pag-atiman sa mga baboy. Tungod sa kagutom, buot-unta siyang mukaon sa bunga sa kahoy nga gilawog sa mga baboy, apan walay mihatag kaniya. Sa katapusan, nakaamgo siya sa iyang dakong sayop ug miingon siya, "Nagsubra ang pagkaon sa tanang sinuhulan sa akong amahan, apan ako aniya hapit na mamatay sa kagutom. Busa mapahawa ako ni ining dapita ug mapaulit ngadto sa akong amahan ug sultihan ko siya, Tay, nakasala ako sa Dios ug kanimo. Dili na ko angay tawgon nga imong anak. Isipan na lang ako nga usa sa imong mga sinuhulan." Busa milakaw siya ug ipauli ngadto sa iyang amahan. Apan layong pagani kaayo siya sa ilang balay, nakakita na ang iyang amahan kaniya. Naluwi siya sa iyang anak ug midagan pagtagpo kaniya ug unya migakos ug mihalok kaniya. Ang anak miingon sa amahan, "Tay, nakasala ako sa Dios ug kanimo. Dili na ko angay tawgon nga imong anak." Apan ang amahan mitawag sa iyang mga sulugoon, "Dali," miingon siya, "dad-a ngari ang labing maanindot nga bisti ug isunob kaniya. Sunobi usab ug singsing ang iyang tudlo ug sapatusi siya. Ug kuha ang linaming nga natingba ka ug ihawa kay magkumbira kita. Kay kining akong anak namatay na, apan karon nabuhi. Nawala siya apan karon hikaplagan." Busa, kisugdan nila ang kumbira. Ninigayuna dito sa uma ang anak nga magulang. Saya ng pagpauli, ug sa diha nga muduol na siya sa balay, dapati niya ang huni o ang panagsayaw. Busa iyang gitawag ang usa sa mga sulugoon ug iyang gipangutana, "Nag-unsa man kamo diha?" Mitubag ang sulugoon, "Ang imong manghod mipaulit na ug ipaihaw sa imong amahan ang linaming nga natingbaka tungod kay nahiuli na nga maayong lawas ang imong igsuon." Nasubo pag-ayo ang magulang ug midumili siya pagsulod sa balay. Busa migula ang iyang amahan ug alam-alaman siya aron mosulod. Apan mitubag siya, "Tay, hunahuna aragod. Sulod sa daghang mga tuig, nagsilbi ako kanimo ingon sa usa ka ulipon ug wala ako makasupak sa imong mga sugo bisan makausa. Apan unsa may imong gihatag kanako, wala gayud. Bisag kanding na lang unta aron maglipay ako uban sa akong mga higala. Apan kanang imong anak nagusik-usik sa tanang mong katigayunan uban sa mga daotang babae ug sa iyang paghiuli, imo hinuong giihawan sa linaming nga natingbaka." Ang amahan mitubag, "Dong, ikaw kanunay uban kanako ug imo ang tanan kong katigayunan. Apan kinahanglan gayud nga magkumbira ug maglipay kita. Kaya ang imong igsuon namatay na ug karon nabuhi. Nawala siya ug karon hikaplagan na." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Diyay ko ikaw, Kristo.
Mayong buntag kanatong tanan. Asa kita ni anang sambingayan, the prodigal son. Kita ba ang mangod nga anak nga lalaki? Kita ba ang maguwang nga anak nga lalaki? Kita ba ang amahan? Magkaigsunod ko din ni Kristo, ato na karon ang Ebanghelyo, sambingay, the prodigal son. Ang sambingay naghisgot sa dakong gugma sa Diyos, dili kanato. The parable talks about the unconditional love of the Father to all of us. Mao nga usahay sa atong kinabuhi, masama kita sa duha ka anak na lalaki. We search for happiness. Mao nga ang anak na lalaki nga manghod sa iyang pagpangita sa tinuuray nga kalipay, ang iyang solusyon, going away. Mupahilayo sa ilang balay. Mupahilayo sa iyang amahan. Mupahilayo sa iyang igsuon. Dala ang katigayunan. Kung iyang giwaldas-waldas ang katigayunan sa pagpangita niya sa tinuuray na kalipay. Apan may abot ang panahon, wala niya makaplagi ang kalipay o ginala siya sa kawalay na hot. Ang iyang sala nagdala kaniya sa kalisod. Unya, ang magulang nga anak na lalaki, ang iyang solusyon sa pagpangita o kalipay, ang dili pagsulod sa ilang balay. Refusing to enter the house. Sa balay naa ang kabuhok. Sa balay naa ang iyang igsuon, ang iyang amahan. Sa balay naa ang iyang mga bahandi. Sa balay naa ang iyang lawak, ang iyang security. Pero he decided not to enter the house. Magkaigsunod ka din ni Kristo, ang sala magdala ka nato ngadto sa kalisod. Our sin lead us to misery. Our sin lead us to have no peace of mind in our life. Mao nga kung sa may sala sa magulang nga anak na lalaki, ang iyang sala, ang iyang garbo, ang iyang sala, ang pagtipid sa kasuko sa iyang kasing-kasing o kinabuhi. O tungod ni ini, wala niya makita ang kaayo sa iyang amahan. O tungod ni ini, wala niya makita nga naade siya nagpuyo sa kabuhok. Di ba, mingon ang amahan, anak, sa tanang adlaw, kauban kita o imo ang tanang kong katigayunan. Pero wala kini makita sa magulang na anak na lalaki, tungod kay naghari ang iyang garbo, naghari ang kasuko sa iyang kasing-kasing. Abi niya, makaplaga niya ang tinuulay nga kalipay kung iyang titigan ang iyang garbo, ang iyang kasuko. Mga magkaigsunod ko din ni Kristo, dili kita magmalipayon sa atong kinabuhi kung maghari ang atong kasuko pagmahay, maghari ang atong mga aligudgod sa atong kasing-kasing. Mo nining panahon sa Kwaresma, ang Ebanghelyo nagtabang kanato sa pagbalik ngadto sa atong amahan nga nagpaabot. Ang Ebanghelyo nag-awag kanato sa paghinulsol sa atong mga sala. Ang Ebanghelyo nag-awag kanato sa pagtuo sa kaluoy o
ugugma sa Diyos. In this season of Lent, we are asked by our Father to repent and to believe in His mercy. Mga makiksunod ko din ni Kristo, dili kita magmalipayon sa pagdawat sa kaluoy sa Diyos, kung dili nato ang kunon nga kita nakasalan. We cannot rejoice in the mercy of God unless we acknowledge our sins. Makita nato ang kabilinhon sa kaluoy sa Diyos kung kita miila nga kita nagkulang o nakasalan. Mga makiksunod ko din ni Kristo, ang Ebanghelyo nagpunting ka nato na ang pinuray nga kalipay na sa atong Ama. The true happiness, after all, is our deep relationship with our God, with our Father. Amen.